Matod pa nimo kanina nga ang Domingo naa sa kangit-ngit. Tinuod ba ito yung sulti na sa kangit-ngit? Kung tinuod, asa mabasa sa Biblia ang Domingo naa sa kangit-ngit? Wala sa mabasa nga ang balaod kayag ya kay ang Domingo di man ang balaod di kangit-ngit. Akbang sa Sabado kangit-ngit yun na. Akbangan sa yawa ang pulong sa Diyos. Nagama po siya iyaha pong balaod Domingo. Duha na ka balaod sa yawa mo ng Domingo, ang balaod sa Ginoo mo yun ng Sabado. Ato nang mabasa sa Deuteronomio 5 versikulo 12. Unsay nasuwat? Matod pa, tamda balana ang adlaw ikapito. Nagdi kamot-amod kay ang balaod kahayag sumala sa mabasa sa Proverbs 6:23 ang balaod sa Ginoo kahayag. Now kung gagama po balaod ang Santo Papa iyas kangit-ngit mo ng Domingo at bangay. Kompetensya ba? Kompetensya po ng yawa. Gigamit sa yawa ang Santo Papa para mawala ang balaod sa Ginoo. Di siya kawala. Sidlak Jerusalem. Wala may sidlak Roma. Sa tuwa Jerusalem sa Baduman. Tikyupan ang tibok kalibutan sa kangit-ngit. Kitang Pilipinas mo tikyop ang kangit-ngit mo abot ang bagyo wa na makalubong. Ako may pata. Matod pa nimo usa sa kuan nga nasa kangit-ngit. Nya, wa ka katubag wa kahatag versikulo sa Biblia nga ang Domingo nasa kangit-ngit. Niya pasabot ba nimo nga ang Sabado nasa kahayag? Pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang Sabado nasa kahayag? Sa bagong tugon, literal po literal. Tubaga? Matod pa ni Kristo, Asa? ang nagasunod kanako wala nagalakaw diya sa kangit-ngit. Di ba ang Sabado na ba sa kangit-ngit? Ang si Kristo Sabado matag Sabado musimba siya sa Ginoo. Wala siya musimba sa adlang Domingo. Asa mabasa ang sa Biblia? kangit-ngit iya jud na kay wala mas Biblia ng Domingo. Kangit-ngit iya jud na siya wa. Asa mabasa nga ang Sabado nga iya sa Ginoo. Ang Sabado gimbungkag na nas Ginoo Juan 5:18. Sa to ba gimbungkag ni wa kayo ng Dios. Anong mingo pa man ka nga iya sa Ginoo? Karon, mabasa ba nimo nga naas kahayag ang Sabado litra po litra? Ay kung tubaga nga si Kristo naas kahayag. Way problema dahil sa John 1:8-9 1:8-12. Kung bisa to mosunod kanako, wa na maglakaw sa kangit kahayag na. Ang pangutana, wa ko mangutana si Kristo ba kahayag? Ang pangutana, Sabado kahayag ba? Tubaga diri sa kuan kining proper sa merkado sa Tanay City, Negros Oriental. August 11, year 2024. Tubaga, Brad Porfirio. Sumala sa mabasa sa Biblia, Hebrew 4 versikulo 3. Unsay ni sulat? Masuko ako sa mga taong wala mo sabay sa akong adlaw ipapawlay kang masuko angger ang Ginoo sa mga taong dili mo sulod sama sa Dios nga nipahulay siya sa adlaw dili mo sabay dili mo kuyog sa adlaw ipapawlay sa Amahan og ni Kristo og ni San Pablo. Masuko ang Dios iya Jonas kangit-ngit ng Domingo. Masuko ako kung ang mga tao dili mo sabay dili mo kuyog mo apil sa akong adlaw ipapulay. Iya Jonas kangit-ngit kay ang tao di man pud mosunod sa ingon ang Ginoo. Ang nagasunod kanako wala nagalakaw sa kangit-ngit kun dili nagalakaw diya sa kahayag. Matod ba nimo nga naagyod? Kanang imong gi-mention sa Hebreo 4:8-9 ipapahulay. Nabay nasulat yang Sabado na? Ugas tinuod Brad Porfirio at pamaka kay nagwalir ba kalawasan. Kanang Hebreo 4:8-9 nabay na sulat diha sa suwat San Pablo nga Sabado tugas tinuod ayaw pamaka ay dungagi ang Biblia kay ang magadugang magakuha sa Biblia silutan pinadiag 22:8-19. Tubaga. Sumala sa mabasa. Busa kita mituog misulod sa pahulay uban sa Dios. Misulod sumala Gabriel sa iyang Sinisa. gingon. Mapungot ako. Nanon pa nga dili gayud sila musulod sa pahulay uban kanako. Masuko ang Ginoo sa to pa iya Dios kanako. Sa to pa way Sabado. Kanang pahulay Sabado na. Ay mabasa Sabado ha. Kanang ingon ang Dios nga. Di ba ang pangutan nabay Sabado na sulat? Klaro. Larong wala. Patyon ang dili mo Dili pahulay ba? sa adlaw Sabado. Tumaga nabay Sabado na sulat. Kahasta na mga Ato masahong nabay Sabado eh. kanang. Tama sa. Ay pamutbot. Bebsa. Nay Sabado o wa?
Na Sabado wa. Di mo ka motugas tinuod. Biblia to po to ano. Nya sabi Biblia, o ka ba? Kabasa ba ka na? Sobra basa. Kabasa di mo ka kabasa na. Klaro kayo. Dinaw pas tubig. Dinaw nga lubog na. Be, tanawa. Dinaw pas tubig sa buto. Wa. Sa 12, 5, Deuteronomy 5, versikulo 12, tamda balaan na ang adlaw ipapulay sumala sa gisod. Oy, wa may Sabado day. Pagtrabaho kamo sulod sa unom kaadlaw. Wa man ay Sabado. Laruha na eh. Pamilya, Oh. makatrabaho kamo sa unom kaadlaw. Apan ang ikapitong adlaw pahulay alang sa Ginoo. Ya, karon. Ang pangutana. Sasakpan ang Nay, pahulay Sabado. alang ikapito usam na. Di ba na ba Sabado? Kana da ikapito. Di ba nasulat sa Biblia ba? Wa man ko mangutana. Di ba eskwela ka? Wa ko mangutana ang imong gibasa ba? I-recite Eh. ang pito kasi mana. Sunday, Monday, Tuesday, Di. Friday. Ang ikapito Sabado sakpan. Di ba sa sa Biblia ba? Asa ba? Sa Biblia di ka mo to? Biblia ang ikapito. Yeah, Wala so- ningon ng unang Karon. adlaw, pahulay mo. Utana ko nimo. Ang unang adlaw, balik ko sa Katoliko. Di, Pagkabutbut ikaw mo- mga Katoliko. ikaw gibutbuto, no? Ang unang Ay, adlaw, kuro ko, inog tubig, no? Walay mabasa Eh. nga unang adlaw, Oh. pahulay. Kana but basta Ang pangutana na ko, klaro og tinaw, kung klaro na, di na yung madadak singgit-singgit. Kanang imong gibasa nga bersikulo, ikpapahulay, nabay na sulat word Sabado, da word for word ba? Na Sabado wala. Ay, dungaging Biblia na wala. kung na-eskwela ka. Di ba? Awa ko mong utana sa eskwela. Na ba? Kapito, Sabado. Di ba? Na ba yung word Sabado? Lisod pa sabdo Dili, lahi man na eskwela ni mo ha. Ingon na maestra, recite. Li- 7th day of the week. Lahi man yung tubag. Sunday, number 1. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ikapito. Nya, wala ba ito? Dictionary Sana. dictionary na to. Ang ikapito, Saturday. Mag-eskwela po tayo. Be, kanang ingon mo ikapito sa torde, nasulat sa Biblia o wa masuwat? Kana ikapito. Di ba nasulat pa sa Biblia? Kana ikapito. Di ba? Ay kapito numero man na. Sabado ba? Sabado. Na ba? Number ako, eskwela ko taon. Kinder pa na. Noon sa mga basa-basa ra Biblia, bago baptismo ka. Tingnan maestra. Oy, pupil, recite. 7th day of the week. Sunday, Monday, na Ah, aking kalendaryo. di, ito kasi noon. Asa may na tuwa? aking dictionary. Saturday is Asa may the tuwa? 7th day Asa may of tuwa the ano week. to, Brad? Kanang nas Biblia. Ang pulong sa Biblia, pulong sa Dios o di pulong pulong? sa tao kay Pulong sa Dios karon. Kanang imong gibasa pulong na sa Dios. ikapito unsam na. Di ba? Pulong na sa Dios. Utan ako ikapito number 1. Kapito ra wala Sabado, butangan ni puna nimo. Utana yo. Karon. Na bay, ha? Sakpan naman ko. Unsa man? Basta masakpan ni tao mangita paglusot. Di ba ang pangutanan ko simple kayo. Panulti yun. Di, tugas sinuod tanawa. Ang tao hindi. Dili mo ka responsive. Mayroong Tama. dahilan kung ang tao hindi. Ang pangutana, Brad, Pero walang dahilan kung gusto niya. ang pangutanan ko, kanang imong gibasa ng ikapito. Pangutana ka na Kanang kaadlaw ikapito. pimasa- Isa pangutana intindi na unsa. Dili ba sa Biblia ba? Sa ikapito first day. Ang pangutanan ko Biblia dili man na Biblia siya. Ang ikapito first day. Wala man masuwat niya. Ah. Wala, ano sa man dai? Na eskwela mga. Sa dili ka mo daw sa Biblia dai. Biblia nga ang Ah, ikapito. karong pangutana. Ginoo. Ang pangutana. Tuo kag pulong Na, sunod. dili daw. Kanang pulong sa Dios mong giskutan ay word sa padaw dia. Nawa na. Ha? Bumasa kag sumabot. Sige tanawa. ra kasabot. Tanawa. Nito ano gyud ka, nito ano gyud ka. Mo basa mo sabot sa to ba? Wala gyud mabasa. Ah, sa to. Pero ikapito. Pag-ingon mo bumasa mo sabot. Masabot wala mabasa sa padaw tanawa. Ikapito. Tanawa. Bungol Klaro, lang. Mga klaro, bungol. klaro ang kayo. parit. Pag yung sino, tanda ikapito. Klaro kayo. Ang dungog sa pare unang adlaw di bungol. Karon kay mingon mo ka. Ito yung bungula. Karon pinaw. Mingon ka bumasak mo sabot. Sa to ba dai? Ipasabot man imong gibasa. Unsa is pasabot kapito. Di ba? Ipasabot mo ng Biblia nimo dili. Bumasa kag O sumabot. karon eh. Bumasak mo Ya, sabot. ang nasabot ikapito man. Sa to ba? Sabdon man na to. Sabta nga ikapito. Asa dili mabasa kay sabdon man. Mabasa ka ikapito. Asa mabasa ikapito sa bado word for word. Ito basahon. Be, ito basahon re butan re. Ito basahon be, ito Ni basahon. Paulay ang Ginoo sa asar ikapito. bita asa. Wala sa ingon ni Paulay sa Bado. Wa de sa tanawa. Wala sa ingon Paulay og Domingo. Wala. Ang Domingo. Di na siya. Iya, ipandulong na sa Siya, wala siya may buhay sa Bado. Inferno nangawali. Ibig na sa- Dili na iyas Ginoo. Wala sa may buhig sa bado. Ang Ginoo Paulay. sa bado. Oh. Asa mabasa? Ikapito Kaya gani. ito basahon re asa. Unsa man sa Bado ikapito. Dili basa to basahon na ba? Determino. Unsa may ikapito, ikauna may Dili kalima. question ang ang pagtubag di mo na. Di mo ka katubag. Puro
Di ka katupag ko. Ato basahon ba? Eskwela, dagang eskwela. Kanang bright na ng mga maestra. Wa mo kaya kay eskwela sa Badista. Seminaryo. Tumis ka kay eskwela, wa ka kay eskwela. Mingon ba ang kon Binuang mo na eh. Saturday dayong Sunday ni wala man Saturday. Ya karon, uyon ka nga ikapito ka adlaw sa semana ang Sabado gyud. Ah, klaro. Asa mabasa sa Biblia? Klaro ba? Problema na ron nimo. Problema na ikapito. Bebe, asabi sa unsa na ikapito? ang pangutana, ang ikapito ka adlaw sa semana, word for word ha, mao ang Sabado. Kabaga, ang basahon. Oh, sige ha, tanawon tayo mutubag gini mo. Karon to na bugin imong ebidensya. Karon. Oh. Ganawa. Sa buhat 20 versikulo 7 pagkasabado sa gabi nagtigom ang mga nag-ambit sa balaang parihapon. Ang giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi. Unsa ko no? Pagkasabado sa gabi. Layo ra kayo ang pangutana. Ang ikapito kadlaw sa semana Sabado ba? Nay word ikapito kadlaw sa semana Sabado ato basahon na ba? Ano pagkasabado? Ade di ba sabihan na? Di ba na semana ta ato mataw na? Tanawa. Tanawa. Di juga kaloso. Di kalau ay mong gibasa di mao. Nahaluan na dyan ang Tanawa. Di na dyan kaloso. Dili na gyud. Nahaluan na ka. Na tanawa. Tanawa. Pagka Sabado sa gabi nagtigom. Alo may Kami nga pagambit sa balaang panihapon. Sa to ba, ade ang usa may footnote diri. Sabado dyan. Kada Sabado, Domingo na tanawa. Tanawa. Sabado klaro. Litere, tara Domingo na. Labot niya. Tara dire labot na may litere. Tanawa. Litere E, ang litere E apostrophe litere E pagtuon sa rin ka eskwela ka nya wa mi ka kamao dai. Sabado, Domingo. Tanawa. Basa. Kaya nga ito, eskwela. Tara. Ikapito, Domingo. Basa. Domingo na dili. Asa ka manang. Tara basa. Domingo na dili. Siya labot niya. Di ba kana Domingo ba? Daa dire sa... Ade, litere usam na litere apostrophe yo. Pagkasabado sa Kana, Domingo dili. Domingo. Tara basa, Domingo na dili. O tingog na. Tara ba? Klaro daw. Domingo na dili. Berting klaro ha mga kigsuna na. Berting tikukaan mo. Tikukaan mo eh. Nya mutas bare apil ta kabutbut. Unya sa Juan 5. Kabutbutan ang Domingo. Sa Juan 5:18. Basta ikaw nga ang adlaw ipabulay Domingo. Nagyod. Dara. Nagyod. Oh. Saan di ka? Nay lusot ang. Ang imo nga wa mo gibabasa na imo ang gitabi. Wala kapito pahulay. Wala ay wa mabasa eh. Simana. Sana man ni sino. Wala man siya imo man punan. Bro. Trabaho mo sulod sa unong kadlaw. Klaro Kung sa kay. kapito pahulay. Wala gyud. Imo man butang-butangan na Biblia. Trabaho mo sulod sa unong kadlaw. Apan ay kapito pahulay. Kalendaryo mo yung basihan. Ate utok. Di mo ayaw ng kalendaryo basi. Ari sa buwan kanang ulong sa Dios. Tingnan po, magtrabaho mo sulod sa unong kadlaw. Ara. Diyan na di kakasabot. Dara. Apan sa ikapito pahulay. Say, dara. Apan sa unang adlaw. Padolo ang mikrofon mo, brad. Birahan ang mikrofon. Oo. Klaro kaya? Ay, ato ni ano kayo? Kano, dara, Domingo ito? Tungod sa pulong sa Diyos, o niya, nadinha ako sa Espiritu sa adlawng Domingo. Asa pahulay? Oh? Anay pahulay? Adlawng Domingo, word for word, pinaday ko no, Diyos. Pahulay mo Domingo na? Pahulay. Mo man pahulay rong adlaw ron. Pinakabot-bot. Mo man pahulay sa Roman Catholic Church adlaw Domingo. Sa to word for word Domingo gibasa na ko sa Biblia. Santo Papa mo di ba Unya, na ako oo. ino na ako sa bot-boton. Away mo diginaw sa to papa nimo kadi mo ka maminaw. Di mo ka maminaw. Bot-boton ka Di sa ka maminaw. Papa di ka Ya pagido. Kristohano. Dara. Ang real nga Kristohano sa Badagod. Sidlak Jerusalem, ng Jerusalem sa Baduman. Adi ka mo sidlak. Bigyan pa ka sa alpit pa. Sidlak Jerusalem. Unsang ng Jerusalem sa Bado ang simba. Yung simba tag Domingo, adi ka mo sidlak kang ikit. Oh. Be. Karang Sabado gibungkag ng Kristo. Di mo ba? Kaya naulian. Ulian. Tingog ba? Sige no. Ito ganay baligya na ako rin. Ha? Baligya na. Ibaligya. Di mo tingo. Klaro kay diri, dara. Masana Domingo gyud. Nya Paulay. ang Sabado, Balik ko sa Katoliko. Basta ang mabasa, Sabado Domingo, gibungkag ni Paulay. Ginoong Hesukristo. Wala po. Mao ng mga Hudiyo gipatay siya kay gibungkag ni Sabado. Klaro kayo? Kalaban yung kas Ginoo. Mabungkag ka. Balaot.
You are enemy of Oh, God. klaro kayo. Kalaban yun ka. Karon. Kanang gibungkag sa pare. Kalaban siya na Diyos. Dili. Kinsay nagpatay ni If you Kristo? love me, keep my commandments. Ang pangutana. 15-14. Kamo akong higala kung tumano niyo akong balaod. Naging pare, di mamutumag balaod. Higala ba? Prince ba? Kalaban. Kaaway ang pare sa Diyos. Mitingan Nga naman. Domingo man. Di kalaban. Ba't yun Karon. yung Ginoo? Kalaban doon. Karong kinsa may nagpatay ni Ginoong Jesucristo? Mga Sabadista, mga Hudiyo, tubag. Pangutana, kinsa nagpatay ni Ginoong Jesucristo? Sabadista, mga Hudiyo, tubag. Kaklaro kayo. Wala pa sa badista to. Ha? Puro Hudiyo nagpatay. Kay sanginlan man, ang Hudiyo. yawa na masangin Kristo nagbungkag balaod. Oh. Ang yawa mo imong pasangin. Niingon Kristo, ayaw niyo na ang anay ko sa kalibutan pagbungkag sa balaod. Ang yawa ni anay po, harong bungkagon ang balaod. Mupatay, mangawat, hindi trabaho si yawa, bungkagon ang balaod. Ipatay si digamo sa mga katsila, sa mga katoliko. O, kinsa may kapatay? Katsila. Wala Mga na posisyon, tao ah. ng katsila, mututa na. Wala posisyon ang isgot nga nalay mga politiko. O, mo na, ang atong politiko kahintang ay isgot. karon. Ayaw isgot ang politiko. Ngayon, nagtambal. Ayaw isgot ang ipamatay politiko. Siyang kakao, Sayop na ipasay imo. sa katsila. Malipay di ko. Ayaw. Kapwa Pilipino, maglagot ko. Musulman. Ngayon, nagtambal. Ipasay ang katsila. Na- Kita palat yun yung katsila. Si Rizal, kinsa kapatay? Katolikong katsila. Mamatay tao. Diyos na mamatay tao. Yawan yun ang mga katsila. Nasalaag ang simang mga hilapot. Di kan mas katsila. Tiga ng hilapot mga politiko mo may lapot sa isyo. Dili na mayo. Katsila. Argumento pa dominim na. Apel na. Pagtuon og debate, pagtuon kay way labot personal. Oh, di na. Karon. Bibiyag ng Karon ingon ka nga mga Hudiyo mo nagpatay ni Ginoong Jesucristo. Ang pangutana kini mga Hudiyo unsa may adlang papulay na Sabado o Domingo tubag. Sabado kayo. Pareha day mo. Pareha mo nagpatay na. Si Kristo Sabado. Awana tanawa. Uyuna na nimo. Uyon ng iga nga ang mga Hudiyo nagpatay ni Kristo. Uyon ka. Unya ang pangutana kani mga Hudiyo nagbantay ni Sabado. Sao pareha mo. Ay kamo din nagpatay day. Pero tengo ka kabantay. Wana siya taga-taro. Na siya taga-taro yun. Na siya taga-taro na. Nadugay sa chispa. Na ang Jerusalem sa Baduman. Sa chispa namati na ka checkpoint ka. Sa chispa ka usara. Oh, ara. Walay mabasa sa Biblia. Domingo adlang pulay. Di sa maari ng pare akong atubangon na naaboy mabasa padre. Kay wala butbuton yun ang pareha. Tanawa. Klaro kay mga kaigsunan nga perting siyatas taro ni sa barista kay akong primero niuyon siya nga sam di mo kuat. Niuyon siya nga ang mga Hudiyo mo nagpatay ni Ginoong Jesucristo. 1 Tesalonica 2:13-14 naman na Biblia. Karon kaning nagpatay mga Hudiyo unsa mang adlaw balaan gipapahulay ni Sabado Domingo sa Sabado. Aw kauban mo sa Hudiyo nagpatay ni Kristo? Sos kauban mo nagpatay ni Kristo mga Hudiyo. Ano na ang kastanay ni Negros Oriental? Amo ni lupad ni ko rin ko eh. Takdang ka naman sa barista. Ay pa magbalik ka sa Katoliko brad. Balik sa Katoliko kay ay mong kalagloy kayo. Bagan niya ang pangutana. Ang mga Hudiyo nagpatay. Hudiyo tong di mo to ni Kristo. Kaya nito paglapat yun ni Kristo. Wala sila pagtunga sa Kristo Mesiyas. Kami nito man Kristo Diyos. Katong Hudiyo ulit mamuto nga Diyos. Muto'y nagpatay. Elimination. Ang pare, Adlang- akong mabasa sa Biblia, Matthew 27, ang mga pare mo ay nagpatay sa Ginoo. Dili. Hudiyo. Pare. Mga Katolikong pare. Nya kana imong gingon nga ningon ka nga tinuod na nagpatay ni Kristo mga Hudiyo pero nito sila sa Dios ikaw sila wala ang question niya nga ikaw ang gibalaan nimong ano pa sa Sabado ang mga Hudiyo nagpatay ni Kristo sa Sabado man so kauban mo sa nagpatay ni Kristo mga Sabadista o mo na diha nya karon ingon ka Matthew 27:1 nga ang mga pare sa Roman Catholic Church Mo'y nagpatay. numoy nagpatay kanang Matthew 27 wa man na masuwat ang mga Roman Catholic priest Pare man. bot-bot man ay mo ha. Pares mga Hudiyo na dili Roman Catholic Pare Church. Hudiyo. Sos kadakong dimalas mo, Brad. Balik sa ikaw. Duble Isa mo. nagpatay sa Ginoo. Hudiyo, Hudiyo. Pare nga. Hudiyo. Katoliko. Asa to pa rin sumpaki mo tubag kanina ningo kanina nga. Pare nga. Ang mga Hudiyo nagpatay ni Kristo uyon ka. Pero pare na sad pangutana. Asa may tinuod din eh. Pare sa Katoliko o pare sa mga Hudiyo? Atong basahon. Na makakagini pagtuunang tubag mo o wa ka man makatubag? Basahon gabi. Tikuka na yung gawin, dali ay.
Basa. Di ka katubagan na. Sayo sa buntag. Manay nga pare. Sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa pare Katoliko. Oo. Punuan sa mga Nay, katoliko na. Bamot-bot ay. Walay katoliko, mo nabunan. naglaraw sila Tanawa na. kay Jesus. Sa sugal ba ng limbong ka? Noon sa mga kay. Pare ganay, Katoliko na na. Ikaw ay panglimbong kay gabasa ka pulong sa Dios sa imong dungagan. Sayo sa buntag. Imong dungagan ang pulong sa Dios. Sa mga pare. Sa to ba? Gabasa-basa ka gibya limbongan ng ka? Naglaraw pagpatay ni Jesus. Pare ang nagpatay Are. dili pastor. Walay Katoliko, oy. Mamatay tao ko ng mga Hudiyo, pareha mo. pareho mga pare. Before Surrender na lang. ipatay si Sister. Mamatay tao ng katsila. Lumingon pa Diyos. Ang sa namatag mo ipakamatyan. Yeah. Kung may iksod. Mga Hudiyo. Magpakamatay ka ng mga kriminal mo ng mga Ang pangutana, ano mga sa kriminal ng mga ano sa kabalik sa kanya. Katoliko, Brad? Kriminal gipatay si Ano sa kabalik sa Katoliko? Gipatay si Sana no jila. Lapu-lapu, Na gipatay. sana. Wala kalam lagi, Brad. Kisay kapatay Wala kalam lagi. mga bayani, mga Katoliko nga katsila, mamatay tao to. Asam basa? Ha? Asam basa? Kisay maginala ng Di ba asam basa ni mo kitabi? Asam basa ni mo kitabi? Mamatay tao na. Di mo ka kriminal. katubagan ni. Gipatay si Rizal. Pagkalugos ang istorya, no? Asam basa na? Asa na bita? Gipusil si Rizal. Mo lagi. Malipay ko ang katsila, mamatay tao. Dili ko malipay. Mao na diha ang ebidensya. Iagaw pa ng patag. Mao na Ulot nga. sa katsila, mamatay tao. Surrender na iga. Baong mo saon so? Saon na lang. Angko na ka. Init.